Suko na si Pastor Rian Fuentes sa mga CFD kay matud pa niya gibugal-bugalan ang ilang doktrina sa usas. Nga matud pa niya nga wala kunoy katungod nga maghisgot sa kaluwasan o sa usas kay wala kunoy kaluwasan ang mga CFD. Atong paminaon si Pastor Rian Fuentes. Doktrina sa Ginoo o sa mga apostol kaning gitawag natog eternal security unya ginganlan nila osas. Nya kini ato ning makita karon kay kinahanglan ato ni silang pahibal-on mga higala kay igsuonan nga kaning mga CFD wala ni sila'y katungod nga maghisgot mahitungod sa kaluwasan, mahitungod aning osas kay sila mismo wala man ni kabaton og kaluwasan mga tawhana. Mao to ang gisulti sa maong pastor nga walay katungod ang mga Catholic faith defender nga mo tuki mahitungod sa kaluwasan ug sa osas. Kay matud pa niya way mga kaluwasan ng maong grupo. Apan atong pangutana ni Pastor Rian, asa man pod babasa sa Biblia pastor nga duna kay kaluwasan nga nining bag-o lang mihisgot man ka mituki ka mahitungod sa dogma sa simbahang Katoliko, mahitungod sa purgatorio, ikaw ra sad ang nabalikan. Daghan pa kay palusot ang maong pastor mahitungod sa iyahang nasabtan sa Biblia. Ug iya pang gi kontra ang pamahayag ni Bro Gakrama. Panas mga baptis. Pagtuo na yun. Gingon atod niya nga Mateo 3:16 o kaha bisan pa og Juan 3:16 para kuno sa mga Jewish people. Para sa kumpleto nga video, bisitahan lang account ni Pastor Rian Fuentes. O sa laing bahin, usa ka pare sa Iglesia Filipina Independiente nga si Regime Larong, ang ato gitubag sa ato ang nangagi nga video, mahitungod kini sa iyahang claim nga aduna sila'y apostolic succession. Ang panang maong pare, sa dihang atong gitubag, iya dayon nga gipadelete ni Meta ang atong video. Unya, nagingon pa siya sa mga video nga mag-public apology ang mga CFD kay nabasa na niya nga aduna sila'y apostolic succession. Ang panday ang ordination nga nadawat sa kadagkuan nila, mga kaobispuhan, ordination gikan sa mga Anglican bishops, walay koneksyon sa mga apostoles. Og mi request day ng maong pare nga ipadelete ang ato video sa ato page. Apan dunay tay kopya, pwede na ninyo matanaw. Luke Pro Cathedral in Manila. The main presider was Binstead himself, assisted by Bishop Robert Wilner, suffragan of the Philippines, and Bishop Harry Kennedy of Honolulu. Igsoon, naghulat ko sa imong public apology. Og dunay nagpadala og pangutana nga ang santos nga Eucharistia sa IFI o Aglipayan Church maura ba kini sa santos nga Eucharistia sa simbahang Katoliko. Atong tubag niya na mga igsoon nga dili tungod kay ang kaparian sa Aglipayan Church walay otoridad sa pagkonsagra sa lawas ug dugo sa Ginong Hesukristo tungod kay wala sila'y apostolic succession. Ang kaparian lang sa simbahang Katoliko ang makatransubstance sa pan ug bino ngadto sa tinuod nga lawas ug dugo sa Ginong Hesukristo.